na dugoyaw ka sa biyahe. Wala na akong kalabay para sugaton ka. Ga? Daw gago mo na buhok mo. Abi pong sunta. Sige lang ga, ako na lang. Kaya ko naman dyan. Daw damugin na dala mo ga. Gusto mo buligan ta ka? Ay, okay lang ga. Kaya ko naman yung mga dala ko. Lakat na ta kayo ga. Wala tanto sila mama. Sige, sige. Ma? Pa? Ari na kami de. Fred, Knock, I missed you. How was your business trip? Well, business is business, ma. Mayad nga hapon. Dudang mo, ginang dala mo ka. How? Sige, baligan ta ka. Dear Leo, ko rin kay Maria. Maria, kumuning dala mo. Ay, sige lang to. Kaya ko to dyan. Ate, sige. Ay, tita, may dara ko dyan gali ka mga pagkaan para kaninyo. Pwede nga initon ko dyan sa kusina nyo. Oo, balaman na na. Sige ta. Ako na lang dayon maputang ka mga pingkan pagkatapos ko init. Sure, let's go deep. Daw, kanamit, kid mga sangin bang luto mo man? Siyempre, tita. Manamit-namit gid yai. Pero, mas paborito, ganyan ni Fred eh. Dear, to, makaon na ta. Ang lasang din pang luto mo. Halo, wala. May niya ka, tilaw, yahaw. Ay, huod to. Sigurado nga manamitan ka mo ka dyan kay paborito dyan sang magurang ko. Ay, tuod. Ano man ang bali, nga mo uyunanin naman. Oo, gani ma. Tilawi bala kay ngitang-itakol mo gid ni. Uy, grabe ka man ga. Hindi man ah. Te, sige na. Mga di na ta kay ga ginarumol na gid ya chan ko. Amen. Amen. So, ihaw, ano ni tawag sa inyo? Tinuom ra nga manok ta. Bali ang gingamit ko dyan nga manok. Ako mismo nagsagod. Bali, bisaya ra nga manok ta. Nang ang magulang ko mismo nagtudlo kanakon nga mas gapanalupsop kung ginaputos dyan sa dahon kasaging. Damo ka pahambal ka. Kao na da bala. Parehas ang tinuom nga manok. Nga ginaputos sa dahon sang saging. May mga tao man nga ginaputos ang ilang nga balansyagon. Damo man ni siya hambal yaman. Pwede takpan ba ya. Takpan ko nimo. Kagawad siya. Daw sisinugid siya magambal. Hulata bala mapuno ko. Tapusa lang kami di blakaon. Kay potson taman ka nga daw tinuom. Nga nagpatol pa ko ni siya man. San oya pa ni mabatyagan. Wala na ko na namiyan siya. Bisan kan di mama. Nasa badan siya. Ari, ano niya ihaw? Wala man gid ko hilig sa munggo pro. Tilawan ta. Huod to. Dirawi bala kay masaburan mo gid ang ubad nga naghalin sa tinanom namon ni Manang. Mahumok ra kang ubad nga na. Permi na namon nagustuhan ni Manang daplion. Kung ang ubad bala to mahanginan, amo na ang gapalain ra ha. Parehas bala sa tsura kaiban nga tao nga dumatig nga do wala. Nang may ginobra nga sala. Ano ning ginapalabot yung istorya? Wala man kami ni may ginobra nga sala siya. Ano nawakal yan naman? Sinugin niya siya para maghambal-hambal sa mga tinaga sa tubangan ko. Wala respeto, klase bayi. Wala siya gaisip nga ari siya sa panimalay ko. Bantay-bantayan niya man tani ang mga ginapangwakal. Pasi malimtan ko nga uyab siya bata ko. Di, namit man to? Nagado gatulala ka dun dyan ha? Namit ka diya.
Dear, ton ini bala pa no luto no, patudlo ko kay Maria. Ma, do wala kang katilaw ka mga niluto ni Maria How? Sige lang daa. Nakatilaw naman ka man ni papa mo. Ari lang yako, no? Jata ho. Panamis. Bang, matamis-tamis man gid. Dear, kuha na bala. Wala ka na ganit nagtilaw sa luto ni Maria kang gina. Mahunggod na sa karon. Tawag dya galita. Bye-bye. Dunduman ko kasan pero medya ginaraha ni Manang para kanakon. Grabe, gid dya katrabahuso. Pay bisan budlay, ginaraha. Gyapon ni Manang para kanakon. Ang bye-bye. Matamis dya sa unang kagat. Marapuyot. Angay bala sa iban dyan nga tao nga gadukot gihapon ang anda nga sala. Sigapra, man ikapanluto. Si Maria, ginadadadalaya, ginapagapag. Nga siya pali pinili ni Fredman. Wala na sila katuig, gaduwa, wala gidyapon pagbagot, nga man gyapon. Sa mga amiga, kag partido, sa kung siya ni madayunan sa bata. Ipayum-yung pa sa nga nabalaan, pida-pida. Ninanamitan ka mo? Manit lang itudloan ko ligan. Duan ang Fatimara ha ba? Hindi pala pagkuyang ipagkaon mo ga. Di kuya. Suka niyo